Welcome back to Matuto Tayo channel! This is Sir Junjun and karong adlawa atong hisgutan ng saon pag-add and subtract sa fractions and mixed numbers. Kani nga idea or concept kay kinahanglan kani siya sa tanang estudyante kay nganuman kanang mo take og civil service exam, LET or mga entrance exams sa college or universities na ning adding and subtracting of fractions and mixed numbers. So katong mga parents pod sa elementary ug mga pupils nga nag-struggle kay silang mathematics nga subject involving adding and subtracting fractions, paminaw mo ani nga video kay ato ng hisgutan diri sa pamaagi nga Binisaya para magkasinabot tang mga BISDAK. Okay? So, akong gihangyo sa inyo nga lingkod lang mo diha, kuhag papel ug ballpen kay unya mag-quiz ta. Charot. Okay, paminawon lang nato ang ato ang discussion para natay masabtan or ma-refresh man nato ato ang mga kaagi. Charot dili. Ang ato ang knowledge sa mathematics involving adding and subtracting fractions. So mauna ta sa unsa day ng fraction, sir? Ang fraction gidefine sa mathematics nga a number that represents equal parts of a whole or a collection. Equal ha, halimbawa, example. Usa ka watermelon, whole ang tawagan na. I-divide na to into equal parts. So, i-divide guni mo siya equally. Kung dili equal ang pagka-divide, dili na siya fraction. Matawag na to nga fraction. Okay? Dapat equal jud ang pagka-divide. So, kung i-divide mo isa ka whole na nakay duha ka bahin karon, whole ra gyapon ang duha ka bahin. So, kaning nasa ibabaw nga bahin, isa sa duha ka bahin nga whole. Okay? So, isa. Kung i-further divide pa jud nato into 4 equal parts, so nana kay upat ka whole pero upat ka bahin nga whole. So kaning isa ka part diri is isa sa upat ka bahin nga whole. Okay? So mo na siya fraction, a number that represents equal parts of a whole or collection. Pwede pod nga halimbawa na kay 3 out of 5 are girls. So ang fraction na kay 3 all over sa pila may total 5. Okay? Mo na fraction. Unsaon pagngalan og fraction, sir? Sayon ra kayo. Name the number of the top in English. Dash. Butangan lang nato dayon og dash. And then ang position sa number below. Unsa man ang position? 3rd, 4th, 5th, 6th, 7th, and so on and so forth. Example, kaninga fraction. So ngalanan nato ni nga kaninga fraction. Number sa ibabaw. Dayon over or dash the position sa number sa ubos. So kana siya. Number sa ibabaw is 3 and then dash ang number sa ubos kay yung position kay 5th. Butangan lang nato og S, that becomes 3/5. Okay? Sunod kani 3 ako na ni istorya 3 7s, correct. Kay ang number sa ibabaw kay 3, ang position sa number sa ubos kay 7. Sunod kana siya. That is not 1 second. Rather, kung 2 na gani siya, ang atuang hana is half. Okay? Kung isa ra, that's half. Pero, what if na itulo na ka half? 3 over, 3, kani siya, 3, then 2 ang nasa ubos. So, ang pagtawag nato is 3 halves. Plural punta kay mas daghan naman. Okay? So, I hope makuha mo sa pag-name sa fraction. Number sa ibabaw, and then position sa number below, butangan lang nato og S. Sa half, kay isa raman dito magbutang og S. Okay? Next, parts of the fraction. For example, kaning nga fraction 3/5. Kanang 3, gitawag nato na siya og numerator. Number of parts we have. Mo nay nasa ibabaw, numerator. Kaning nasa ubos, gitawag nato ni siya og denominator. Mo ni number nga nag-represent sa total parts in a whole. Okay? So ang numerator pila ka parts sa total ang naa nimo. Ang denominator pila ka total parts di ay. So mo na siya numerator and denominator. Okay? So naputay gitawag og types of fractions. Proper fractions. Dali ra kay timanan. Proper, gamay ang numerator kaysa denominator. 1, 3, 5, 8. Mas gamay ang 1 kaysa 3, mas gamay ang 5 kaysa 8. Improper fraction is opposite sa proper. Karon ang improper gitawag kay mas dako ang numerator kaysa denominator. Okay? Dakong value. Okay, 7 is greater than 3, 4 is greater than 3. And then the other type of fraction is mixed number. Ang mixed number na nimo kay nana kay whole number and then a fraction. Okay? So atong giproblemahan gyud unsaon pag-add ug subtract og fraction, sir? Okay, example kana nga mga fraction. 1/4 plus 1/4 and then 9/6 minus 8/6. Natay tulo ka steps nga pamaagi. Pero kani nga fraction kung inyong mabantayan, gitawag na sila og similar fraction. Nganong similar ka na sila? Similar sila kay
Pareho sila og denominator. Very good. Okay? 4, 4, 6, 6. Similar fractions ang tawag, ana nila. Kay pareho sila og denominator. Now, katong tulo ka step sa una to pag-add ug subtract. Una, i-make sure lang nato nga ang denominators kay pareho. In this sa to ang first example kay pareho na mag-denominators, di ta mag-worry sa step 1, mo-proceed to sa step 2. Copy the common denominator, then add the top numbers or the numerators, and then put that answer over the denominator. Okay? Excuse me. So, ingato ra. Kopyaon lang daw nato ang common denominator nga 4, and then i-add lang nato diretso ang numerators. So, ang numerators nato kay 1 and 1, so 1 plus 1. Anong plus man ni sir? Plus man ni. So, plus pod siya. Unsay operation diri, mapoy operation natong i-copy diri. Nako ha? So, that becomes 2/4. Ang isa, 9/6 minus 8/6. Copy the common denominator, then subtraction na ng operation. So, subtract minus po ang naa diri. And then we have 1/6. The final step is, kung pwede pa ma-simplify ang fraction, i-simplify na to ang fraction. Kani nga simplification, kani nga process, kay nanginahanglan din siya knowledge and saon pagkuha sa greatest common factor or GCF. Kung wala mo kabaloan na, natay video gi-post diri sa Matuto channel nga how to find or determine the GCF and least common multiple. I-play niyo nito before mo ma-proceed balik diri nga video, okay? So, pwede po nga wala mo idea to, okay ra gihapon, let's move on. Okay. Now, ang 2/4, sa duha ka answer na to, ang 2/4 kay pwede pa dahil mas-simplify. Akong i-divide og 2 og 2. Asa kong gikan anang 2? Ang 2 kay mo na GCF sa 2 og 4. Greatest common factor sa 2 ug sa 4 is 2. So, ako na siyang i-divide ang numerator ug denominator sa ilahang greatest common factor nga 2. So, ang answer is 1/2. Sir, simplified na ni? Yes, kay ang 1, dili na nato ma-further divide. Mo nang ang 1/6 pod, wala na nato gi-simplify, kay na-simplified na siya sa simplest form. Okay? So, muna na iyang final answers. Okay? That's how you're going to add pag ang fraction kay similar. Now, what if, sir, ang fraction kay dili similar? Ang tawag ana, dissimilar fraction. So, unsaon man na karon, sir, nga di naman na sila pareho. Katurag yapon nga steps atong i-follow. Make sure nga dapat ang duha ka denominators pareho. How do we do that, sir? Nga di man na pareho. Diri mo come in ang atuang concept sa least common multiple. Manang ingon ko, i-play sa to ninyo nga video. So, find the LCM of 6 and 4. So, kung kabalo mo sa pag-find sa least common multiple sa 6 and 4, ang answer ana kay 12. Dayon, sir, inighuman mo kuha sa LCM. Ang LCM karon mao na iyahang bag-o nga denominator sa 6 ug sa 4. So, ang imuha na lang buhaton is i-transform nimo ang fraction into its equivalent fraction nga ang denominator kay 12. So, 2, 6, ibalhin nato ang 6 sa 12. How do we do that? We multiply it by 2. Kung unsay mong gibuhat sa denominator, buhata usab na dito sa numerator. So, ang taas pod i-times pod nato og 2. Karon ang 1/4 pod i-change pod nato into ang denominator niya 12 kay dapat pareho man sila 12. So, dapat unsaon pa nato pagkuha sa 4 into 12 atong i-times lang na siya og 3. And sa ibabaw pod, kay nag-times mo tag 3 sa ubos, i-times mo nato siya og 3. Okay? Patas-patas ang laban. Charot. Okay, now step 2. So, pwede na makaproceed sa step 2 kay pareho naman sila denominator. Okay? So, karon ang 2/6 kay nahimo na siya, gikuha na itong equivalent ka 4/12. Ang 1/4 equivalent niya kay 3/12. Okay, so ang answer karon 4/12 plus 3/12 now. Parehas lang denominator, copy the denominator, and then i-add lang nato diretso ang numerator. Duha ka numerators, so 4 plus 3, that becomes 7/12. Mas-simplify pa ba nato? Dili na. Okay, so ang step 3, dili na nato kinahanglan. Although kung mas-simplify pa nato ang fraction, okay. So, sir, unsay advantage kung mangita ko sa LCM? Kung mangita ka sa LCM, mag-add gan kag fraction, useful ni siya nga concept, labi na kung mag-add kag fraction nga 3 or 4 na kabuk or 5 or daghan na kay nga fractions. For example, 2/6 plus 1/4 din dungagan ako plus 1/8 na. Tulo na din ka denominator. So, pangitaon nimong LCM sa 6, 4 ug 8 and then ikwaon nimong equivalent and then mo proceed ka sa step 2. Ingana ra. So,
Ingan ara pag-add sa fractions na dissimilar. Okay? I hope you got that. Now, napuday laing pamaagi sa pag-add sa fractions or subtract sa fractions nga usual na kong ginabuhat. Pero kani siya nga method or kani siya nga process kay applicable lang ni siya basta duha ra ka fraction imong gi-add or gi-subtract. How do we do that? Kay wala mo ko kabalo unsa ng LCM. So, kung wala ka kabalo unsa ng LCM, okay ra gihapon. Okay? Maka-proceed ta ani nga step. Ang imo lang buhaton is idiretso nimo i-multiply ang duha ka denominator mo na denominator sa imong answer. Unsa imong denominators diri 6 and 4. I-times sa diretso 6 times 4. Then ang kaning sa una ko pagkuha ning number sa ibabaw, atong nang i-cross multiply sila. 2 i-cross multiply sa 4. So na ako'y 2 times 4. Ug unsay operation nga naa diri, mao po na operation imong ikopya diri. Kung minus ni dapat minus pud ni, kung plus plus. In this case plus, so plus nang naa nato diri. Then cross multiply 6 i-times nimo sa 1. So 6 times 1. Then imo na siyang i-simplify. 2 times 4 that's 8, 6 times 1 that's 6, and then sa ubos kay 6 times 4 that's 24. So i-add na ko ang numerator na ako'y 14 over 24. Mas dali man gud mag-simplify na dayon ta kaysa mag-add kita mismo sa mga dissimilar fractions, di ba? Kabalo ko nga ang 14 ug 24 kay even numbers. Kung even gani ang numerator ug denominator, pwede gid na silang duha ma-divide og 2. So, pwede yung i-divide mo sila og 2, ang imong answer is 7 over 12. Asa ko nangita ng 2? Actually, ang 2 kay ang monay kuan greatest common factor sa 14 og 24. Anyways, we get the same answer. Kung nakalimot lang mo sa pagkuha sa LCM, this is how you're going to do that. Multiply the two denominators, and then you cross-multiply nimo, and then you copy the operation here. And then you proceed, and then ang pag-simplify nimo, kung even, it divide og 2, i-try i-divide og 2. Kung dili even, i-try divide og 3, 5, 7. Mga odd pud nga numbers, okay? Wow! So I hope you got that. So karon unsaon nato pag-add og subtract sa mixed numbers. For example, kana nga mixed number 2, 1, 6 plus 1 and 1/4. Naatay mga steps lang atong i-follow. Una, i-convert daw nato ang mixed numbers into improper fraction. Unsa na improper fraction? Katong numerator kay mas dako sa denominator, okay? So how do we do that? Unsaon pagbuhat, sir? Unsaon pag-transform sa mixed number into improper fraction? Ang denominator kay i-times nimo sa whole number. So 6 times 2. Then ang numerator kay imo na lang dayon i-plus. So 6 times 2, that's 12. Plus 1, that becomes 13. Then kopyaa lang dayon ang denominator nila, which is 6. So sa 1 and 1/4, 4 times 1, that's 4. Plus 1, that becomes 5. Denominator is 5. Now, step 2. Check, do they have the same common denominator? If not, find the common denominator. Na ba sila common denominator? Wala. So, pangitaa ilahang common denominator. Ganina sa tong example, ang common denominator sa 6 and 4 kay 12. So, ganun nahimo man ng 26, nahimo man ng 15. Okay. Ang 6 pa unsa dito maadto sa 12. I-times nato na siya og 2. So, 6 times 2, that becomes 12. Kung nag-times ta sa 6 ug 2, sa ibuhaton sa ibabaw, i-times po og 2. So, ang 13 times 2, mahimo po siyang 26. So, ang pag-abot sa 4 sa 12, i-times nato siya i-times nato sila og 3. So, saan man nato pagkuha po sa ibabaw, i-times po nato og 3. That's why we have 15. Now, pareho na sila karon ng denominator. Ang tawagan ni mo ni siya equivalent fractions. Mo ni actually ang step 3. So, add or subtract na lang dayon ta kay pareho naman. Kopyaon nato ang ang common nga denominator, dayon i-add lang nato ang duha ka numerators. So we have, if the answer is improper form, reduce the fraction into a mixed number. So kani siya kay improper kay ang 41 kay mas dako kaysa 12. Numerators greater than denominator. So we have to reduce that into form. How to reduce that? I-divide lang nimo sa 41 pila ka 12 na ay 3. Then na may bungkig nga 5 over 12. Ang remainder 5, then ikopya lang ang denominator nga 12. That's how you're going to transform improper into a mixed number. Okay? So that's how we simply add and subtract mixed numbers. Now, what if mag-subtract ta? So lain natong subtract. Okay, same method ra gihapon, i-transform nito in improper fraction. So nata 11/3 minus 7 over 5. I hope nakuha nato unsaon na siya pagkuha. Then kuha nato yung equivalent fraction. So, ang least common multiple sa 3 ug 5 kay 15. So, sa pag-abot sa 15,
Ato lang siyang i-times ang 3 og 5, then ang 11 po og 5, then ang 5 by 3 may 15, so 7 times 3 may po siyang 21, and then sa'yo na tayo kayong steps, kaya pareho naman silang denominator, with 55 minus 21, we subtract the two numerators, and then we have 34 over 15. And then, pila ka 15 ang nasa 24? Duha. Naibungkig nga upat. So, that becomes 2, 4 over 15. Nakuha na to? I hope nakuha gid na to. Okay. So, try this at home. Then, kung makabalo mo, i-comment ninyo ang inyong answer picture. I-comment ninyo kung correct ba ang inyong answer para mahibalaan nato kung katunan bigod ninyo unsaon pag-add subtract sa fractions and mixed numbers. Okay? Ang ako lang advice no, kung mo-take mo ipuhon og exam involving adding or subtracting fractions and mixed numbers, tan-awa ninyo daan ang choices. Ang choices sa inyong ang choices sa question. Nganuman, tanawa daan ang choices para na kay idea kung i-simplify ba nimo ang imong fraction. Kay naay mga exams nga improper nga fraction na daan ang ilahang answer. So tanawa daan ang choices kung naka-mixed number ba, naka-proper fraction ba, o naka-improper fraction para sa pag-solve nimo na kay idea og asa ra ka taman mo undang. Okay? So maorat po tanan no, mga katuto channel. Daghan kayong salamat sa pagpaminaw and I hope you are doing well at your home now. Keep safe and have a healthy lifestyle.